Naman akong lakaw rani, wala naman yung mao. Hoy! Anong diri mo juga magsasayaw? Dapat nagkasada ni Rio? No! Kung dito rin kasi yung balay. So may labot ni mga diri ko magsayaw. Hapitan mo ko naligsan ito sa unahan. Ikaw ba dahil maligsan? What? Mga igsoon ko 2025 na magbago na kita. Nabot pa po na akong igsoon na pastor na atik-atiko. Uy, maayo kay nakatol. Para makaambit ko ng maayong pulong ba? Pulong? Ay sa tulbi. Gwapo pa kang paminsar ba? Basig maglabat ang ulo na makadungog na imong pulong. Labi, di ba juga maminaw, tol? Respeto po, bisag igsoon ta. Respeto po, gamay po, bisag gamay lang. Tol, og respeto lang tol. Gabi na tol. Atik-atik mag ka na pastor god. Kung magwali ka dito lang sa unahan bi. Maglabat pa kung ulo nimo ba? Ano na dyan ka maminaw sa kwatol, kasali ka nakapitan na ka. Una-una ha, sa pagkadagan ha. Nakatabang ko sa imo ha, baka itong pagdagan nimo pagkakapitan. Kaya gisugo ba ka na ko ato? Alangan, igsoon man ta ka. Isip mo sa kaigsoon nimo, volunteer jud kog tabang nimo ka para makadaog ka nimo pagkakapitan. Tanawa ko na oh. Mawali ka sa kuha. Imo na may ikong ikasaban. Hoy tol, wa mo ko nga saba sa imo ha. Ang akong bagadto diri, limpyo ni akong tumong nimo. Kaya nga ako, makaambit ko ng bayong pulong og kaayuhan nimo. Sa mukha jud nimo eh. Di ka mahawa diri. Hoy, unsa man tol? Di ka mahawa diri. Batiron ta ka ni ron. Tayo. Hoy! Galas gaw tong bata ato ko sugay padagan. Hapit mo kumadali. Unsa naman akong lakaw rani, wala naman yung mao. Hoy! Anong diri mo juga magsasayaw? Dapat nagkasada ni Rio? No! Kung dito rin kasi yung balay. So may labot ni mga diri ko magsayaw. Hapitan mo ko naligsan ito sa unahan. Ikaw ba dahil maligsan? Kuya na kayo mutubag ni mga batanon no? Aminaw na ko ba sa mong ginikanan? Kuya po ka mutubag ba? Ambot ninyo mga batanon karon eh. Magbuot yun siya sa kuwa o. Sundan ta kami. Tama bitaw no? Trending itong moves ni Elias ba? Listingan doon ako bi. Oh, badong-badong baka na ako. Otro po day ka. Adol man day ni mo sa Elias. Galas gani sunod ka sa kuwa. Go. Ano magbuot magkadiri nga? Ay. Sige, sa kadiri ko magsayaw. 1 2 3 go. Ikaw ligsan. 1 2 3 go. Ano magbuot magkadiri nga magsa... 1 2 3 go. 1, 2, 3, go. Ano magbuot magkadiri nga magsayaw ko diri ah. Ikaw rin manggiapoy mabanggan. Go. Sa mukha yun mo tanawa lagi. Sa mukha yun. Magaling kang 1 2 3 go. Tama bitaw no? Trending ka turong. Sa. Okay, 1 2 3 go.